Hey guys, it's your boy Simon Brown Boranon, and today this is my 28th vlog. Kasama ko ngayon si Marco at si Joshua. Ito yung pangalawang ride namin. Hindi ko na iba-vlog yung punta kami sa Old Airport. Ito yung vlog ko kasi punta kami ng Loon. So without further ado, let's get started. Albor gikan Joshua. Oh, vlog. Guys, Marco. Upay nga Joshua ingon to. Si Joshua ingon nga padung nako. Ha? Siya mo lagi. Nagipangutan na asa na ka. Oo. Ay, alagi asa na nga nangyari sa langit. Oo. Ito ni Joshua. Ano po may kita ni Juan? Kita. Ni Michael. Ano na guys? Grabe oh. Saan? Tala? Tala? Gira lang kay tubig wang. Mga mo na di kayo dahil. Okay ra mag-uwi tayo. Ha? Okay ra noy? Man ay kaso kaya tubangan man. Dili ko tinang uwang dyan. Tala? Ang dagi. Ito, ditso. Ditso. Ha? Isa kay palabian sa ka. Agay Patag Cortez, Maribohok, Del Loon. May padaplin sa padaplin ba? Dito. Uy, kanakan eh. Eh, dito. Okay ra. At sa di inaasahan, sila Manileta at Aira Palayan, mga former classmate naming 3 noon at pumapagitna na si Sophia na classmate ko ngayon. Naray. Kanto? Katong puti. Sure, Roy. Da. Aon tanawon. Dito. Oh, sila to. Oh. Sila to, dai? Wala pa rin mo kadong bulay, dai. Imong eskwelahan jauh pa kadong. Mura. Nare kanang Petron bitaw? Ay kanang ana ba? Ah dili oy. Mailhan mo gana. Dito. Iprir mo ni. Ani dapat kota na kono. Tanah tong laki dili ko kumaor ba? Ah bisa. Mulai bayar wala. Tata.
Kagiwawang? Wala pa kagiwaw? Oo. Oh. Ay, suwa. Wata na to. Yan na. Ikaw na, boy. Doon na tayo maribhok. Tingin sa kapagalan. Ha? Doroy. Ha? Bago mo yung kahon, nagod. Okay. Oo. Kuna ko naman kusuyan ko na. Dito. Yung sa taspikas. Yung sa tana. Kaya po ito, kiwa ito, kainom tubig, mangod. Init ang tubig ba? Mainit dito na, kay init mo kayo. Gada man lang, unta siya kuha, no? Wala na nagtubig ba? Punta niya itong bayang bag. Saan po itong bag? Panglakaw man, di man pang bike to. So, bali guys, yung hunong may turbita ni punuan. Si Joshua nangagho. 143, 150 yung mugikan. So, problema si Joshua guys. No? Kaya Marco. Okay kasi Marco pahit siya, pero kare kay o pakasaka. Yan na. Pero sa tino, lisod po doon kay init doon bumiga. Sugod ron. Init. Umagani ka na ibugno nga tubig. Nanay sila kurintin, ewan no? Kaya nakabugno mo, binuang po palit ra guys. Bikas. Tindira eh. Tuyam na. Mudong mig anon loon target mo. Wala pa mi sa sentro Maribohok. Doon na. Paway sa abang kuan. Mahapit na di ko ba dapit na Umria. Go Power Rangers eh. Kana. Problema ni kay dili kay pasaka. Aning Maribohok. Atong loon noon. Una mo. Kagita. Landong. Time no ning Dubai ko ni pudong Maribohok. Layon. Bilis to ni mo eh. Si flip top. Unsa wang? Wang. Bilis to ni mo. Liston. Unsa gingon nimo? Boy Scout. Yun na.
Yep, sip. Ha? Ha? Doon sa simbahan ba? Ha? Ayun, lamisa. Oh, sige. Ikar ba? Ano na gilid? Yung sentro Maribok. Guys, 1.5. Lolo may sloon, pero na ako na subida to. Buwan may kadong. Sarap na to, makaya ba? Makaya ba na to niya? Guys. Aman. Ngayon kay na ayo na. Sa una kay kuan pamungguni katong murag kanang tarpaulin bitaw ang ko. Ni Furman outro. Ha? Uy. Ito na ng tahog, ito na yung murag tanaman Marco. Ito na ng tahog. Nalagay mo niyo, giguba. Ha? Wala ra ba? Ari, uy. Oh, napitaw. Ari, diba? Ano? Oh. Uy. Okay. Uca. Ha? Uca, upo tanaw. Patanaw sa ko. Uy, Marco. Buti nga may water dispenser dito at Na ba? pag-refill kami ng Gana ba na? Mugana na? Pwede. A few minutes later. Oh, tulon. Dito. Unong sa ko kay Ang una no. Dili man na mo. Layo pa ta. Nangihi lagi. Kani we tinuod Bongbong Marcos og Sara Duterte. Ayun ang Kiko ug Lini, matay pero Kiko ug Lini. Gabi nita bito no. Unyong, ay ikaw saan kay pro ka pro. Pro de. Let's go. Pila din yung kidaday? Pila yung kidaday? 50 na ni. Ha, pare-pareha rin dito day. Motor ta ba? Dito sa loob. Oo. Kapag lamig dagat ba? Bitaw. Unsa? Nay murag mga island. Murag island saman. Ah, oo, nabitaw. Unahan. Oo. Usa ko no makasaka ta. Niguman atong pagsaka bitaw na to. Muna to. Subalit sayang lang guys kasi hindi natuloy dahil sa hindi inaasahang pangyayari. Picture, I don't know. Ugot ra ba? Biskot eh. Bulot kay napay subida. Ang ingon sa mga amigo na unta tong mga hugot-hugot kung nakaagi na ta. Dito na siguro nag-umpisa yung pagka-flat kasi may tumunog. Hinay mo kay Rusong. Oh, basin dool na ta. Oh, lusong gamay. Ano dyan eh?
Kaya. Asa naman itong kasunod? Anong sa? Nawala na. Speaking of nawala na rin pala ng hangin yung likuran kong gulong. Nawa, kasunod guys. Joshua. Chill and relax. Sabi no? Muna siguro to, 1 kilometer maka. Di ba no? Oh. Muna to. Mura na siya gambanak, yun lang kuan. Kaya naman po na ako kay. Kaya ra. Ha? Kaya na bike. Bike ko lang ko. Uy, flat di ka sen. Flat ko? Oh. Yay! Mo sa ni may buto ganina. Wasin. Ano bugi maron? Kaibigan pero tag flat guys. Tubig boy. Ilan tungod na stapler kanang gamay nga kuan. Nga man wang. Di sakto Ate ra. no. Sakto ra siguro to murag di pa man tumao siguro. No. Lagi pa tumao ko no. Lagi pa tama okay. Lagi mong map nga kaya tapos unahan nagdakaon ko. Ko pa unahan nag loon. Di dapit loon ko no. Tanan ni bukanizing ano. Ini na taglakaw kay rong abot na. Ibuhok kay kita tug may kanayeng. Pagtuyok kita na to. Upa man na flat to. Mo gani. Kaneo. Picture ka rin. Abe. Guys, latan dito, stilan. Mergo. Silpi. Ito tadi. Ambil ko. So, 1, 2, 3, go. Kauli, oy. Nara. Bali ito na siguro yung subida kasi paahon ng paahon eh. Kaso lang naplatan ako, sayang. Bawi tayo sa susunod. Tingnan malapyan na. Bait ka. Mukuanta kay basig na play pat sikit. Malagi. Latan guys, lakaw. Ora mari Gold Airport sa una. Ha? Bayran na gud mo. Oo. Na sila. Lagi. Oh. Lami ka. Lami kay pauli ni. Asa mo dadto? May luway kay way break lang. Kay ganito na. Soroy. Mechanical yan. Aw. Wala na. Okay ra na. Bisan pag hydraulic pa sa okay, yung brake okay kayo. Aw ang atubangan eh okay ani. Ang likod dito yung pilit. Soroy. Eh, Lukaw na. basta may skill wa. Oh. Kita Pero okay ra ni ako kay. kita katong vlog, katong kami. Oh. Unahan. Dapat kaya. Oo. Bitaw pod. So no. Sa di naasahan, ito na pala yung sinasabi nilang vulcanizing. Buti na lang malapit lang. Kuha na nito kanang vulcanizing. Oh. Adtong unahan pa. Dire na. Kani? Vulcanizing ne? Pwede magpa-tapak. Digid. Listen. Bukit mi guys. Kaimingan ko yung tamtax eh. Ay, tamtax eh. Ano na? Ay, tamtax ah. Kuhaan na'y bala og stapler sa kabuok. One eternity later. Dito. Ane? Ito yung agyan na. Eh. Awas ini vulcanizing ito. Kadugaan nila man. Oh. Oy. Kung paano matarong ni?
So bali guys, loon na ito at hindi na kami makapunta sa sentro kasi malalaman nyo rin kung bakit. Iwas na pala guys, nawaman. Tumba daw guys. Isang balik bro. Buti na lang napagsabihan din ako ng isang rider din. Man. Unsa? Agod. Iyay. Hiwi, ang likid ba? Iwe, pagana bug, natumba. Iwa, imbaga sa siyanan. Wala, paana. Makalabay ang auto. Inuwa nga kay. Kanabay sa kanan. Oh, grabe. Ulong sa may kari-ari kay Kwan, chill na. Problem. Oh, grabe. Tingnan ko kaya nung dugay mo itong purutaan na to itong police officer phone. Manangkupay yung classmate. Buwang! Kapun Papa Milben eh. Meanwhile, At dahil sa nangyari, napilitan lang kaming umuwi. Okay na? Bali, nagpahangin muna ako dito. Pero yung pangin tayo. At buti na lang nakarefill kami ng Pare, tubig mga- dito. Nanday singgo ko naman. Oh! Giwanon! Ano tas giwanon? Giwanon bakla yun. Meron din palang giwanon maribok guys. Ha? Doon na. Yes, yes. Nawang. No. Sakto rin, sakto. Dito bang, tig-serve palagi kamay ko. Ah. Ang sarang nabot sa matagad, laon ihatag ka nabot sa rungad lang. Ito, dapat, ito. Simon! Apelag mineral! Mineral, okle! Nama na? Nama tuwang. So that's all for today guys. I hope you enjoy watching this video. Namin maribokron. Uli nami. So please like, share, comment down below and subscribe to my channel. That's all for today and see you in my next vlog. And goodbye.